Usa ka adlaw sa dili pa ang deadline sa filing sa Certificate of Candidacy dugang mga kandidato pagka-vice mayor, kongresista ug mga konsehal sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang miduso usab sa ilang mga COC. Si Luan Merondina sa report. Sa 14 ka tuig nga pagkakapitan sa Barangay Maribago, nahuna-hunaan ni Joseph Pangatungan nga palapdan pa ang pagserbisyo ug miduso siya sa iyang COC isip konsehal sa dakbayan. Kaalyado siya kaniadto sa Team Derecho apan mipaluyo sa kasamtangang administrasyon ug nakahukom nga magpapili isip independent candidate. Be fair ani nila ni dagan lang ko for independent para lang pod nga makapadayon ta og serbisyo, at least ma-elevate na to ang atong serbisyo sa mga katawhan. Miduso usab sa iyang Certificate of Candidacy pagka-Vice Mayor si Randel Canton, Senior Administrative Assistant sa Presidential Anti-Corruption Commission, ubos sa federalismo ng dugong dakilang samahan kun PDDS. Si Attorney Manuel Digulacion ang ilang kandidato pagka-kongresista. Samtang ang unom nila ka mga kandidato pagkakonsehal sa dakbayan, naglakip nila ni Coach Chelito Caro, Engineer Ramir Roma, Dr. Freddy Inot, Retired Lieutenant Colonel Manuel Murala, Oliver Linaw ug Marife Bato Balonos. Wala na lang mo padagad og mayor in respect with the alliance because I think Mayor Ahong is under PDP. So, in respect to the alliance. Samtang miduso usab sa iyang Certificate of Candidacy pagkakongresista sa Lapu-Lapu City Lone District karong adlaw, si Chezzy Dimhilio ubos sa Liberal Party. Hapsay ra hinuon ang filing sa COC sa dakbayan sa Lapu-Lapu karong adlaw. Ang mga supporters nga sakop sa Alive nga misuporta kang pangatungan pagkakonsehal dinhi lang sa lobby sa City Hall ug wa tuguting makasaka sa COMELEC office. Apan medyo nalangan ang filing sa COC sa ubang mga kandidato kay nagkuwang ang ilang mga rekisito. I-check na mo kung ang entry, giing nag-usara ka buok stage name gamiton, mudag-daghan, siniguro ay. So, mo nang stage name usara sa ibutang kay aron dito malangay mag-erase pa ta. Usa ka adlaw sa dili pa ang deadline sa filing sa Certificate of Candidacy, subling pahimangno sa COMELEC ngadto sa mga kandidato nga siguruhong kompleto ang ilang mga dokumento ug musubay gayud sa mga health protocol. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.